kaugalingon mo sa pagtubos sa mga makasasala na naglansang kanimo ni anang krus. Magpuyo ka gihapon Diyos ko sa akong tuo sa adlaw sa paghukom tungod sa pagpasakit nga giantos mo ug sa gibati sa imong masulubon nga inahan buhat sa kaugalingon kaluy-an mo ang kalag milyon nila sa dakong paghinuklog ang mga kalag sa purgatorio kay naluoy ka sa pagpili kanila sa grasya. Ihatag mo na ang bunga sa pagkapinili ang himaya nga walay katapusan. Amen. Oras yun sa katulong adlaw. Matamis uyamot nga Jesus kung ang imong kamot nga wala bisan Diyos nun. Ingon sa tuo na hatudlo sa mga pinili sa mga pinilian ug sila makondinar man nagasimba ako sa imong halangdon nga katarungan ug nagakurog sa kahadlok nga ako maoy usa ka pinilian tungod sa kadagko ug kadagko sa akong mga sala. Nangamuyo ako kanimo nga balhinon mo unta gikan sa wala ngadto sa tuo kay midangop ako gikan sa kaligot-got sa imong kaluoy ug tungod sa mga kasakit sa hari sa mga angheles ang iyang mga matuod nga tributos dili gayud mahimong pinilian. Nagaampo ako kanimo sa dakong pagpaubos nga padtuon mo na sa langit ang kalag milyon nila gikan sa kahago ngadto sa kahulayan sa himaya nga diha magadayeg siya sa